Hello? Hello, Batch. Hi, hey, ready ka, sir? Raiden Batch, okay na. Damata intro ang Ayan na si Mr. Gerald Gosi ng Kawayan Isabela na magbibigay po ng intramurals number. Amorous number. Anya, tatay, di ba yung katay? Anya, din Ay, Gerald Gosi, ang ito ti in terms number. Interior pa. Anya! Anya nga. Interior number. Interior number ni Gerald Gosi ni Kawayan Isabela. Sige na. Para kita mahilit di pinalkang. Dari tuyal, dari pinalkang yaw. Thank you. Kaya gagawang pilubungan. Yakpay naramanan. Yakpay naramanan. Kay kunkunadaan nananam. Kaya nakuwin ka kasama na. Yayang pay nananam. Pay tukmem apinaw ka. Ay nakita ka o. Boot mo. Ay nakita ka o. Boot mo. Ay nakita ka o. Nekti palayo. Inka man nagi. Lo. Inka man nagi. Lo. Man nagi. Yuri di kayo. Yes. Ayan yan nga or. Mo. Yan nga or. Mo. Ayan nga or. Kulikyo. Katakil na tol. Katakil na tol. Katakil na tol. Bekta. Lakas sa'yo. Sabihaga kon. Pilubungin. Yakpay naramanan. Sige, coach. Pay naramanan. Pay kunkunanananam. Piling may di tatang. Ayan ako ingagatramanan. Kayang pay nananam. Karuba. Balo. Kaprusak man taso. So. Kaprusak man taso. So. Kaprusak man taso. So. Di pungansyo. Nagpudaw talok. Lupo. Nagpudaw talok. Lupo. Nagpudaw talok. Lupot kakinopin. Agadong na bol. Bol. Agadong na bol. Bol. Agadong na bol. Sa pandin mo. Anak ng atiyo. Anak ng atiyo. Kaya. Atiyo. Pinga kapalyo. Kaya ako. Kilubumi. Yakpay naramanan. Nabatch. Gusto siguro na Yakpay naramanan. Tay nabalo nga ka. At pablaw ka, Batch. Thank you very much, Mr. Gerald. Apo, pupudo na to. Yan ka. Nyamot na pinagkatawa mo na yan, Mr. Gerald. Agliling na taong. May pinata.